kapaliganan. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan o katarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawa nga ang mga mata sa Ginoo, ana kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon. O pag-amping kanila bisan sa panahon sa ating gutom. Ginoo, ang imong kaluoy mania unta kanamo sa among pagbutang, sa among pagsalig diha kanimo. Kinutlo, gikan sa ulang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo. Apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo, ingon nga mga batong buhi, ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo. Ingon nga balaang mga pari, nga maghalad sa espirituhanon, ug makapahimuot nga mga halad, ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato, nga karon akong gibutang, aron himuong sukaranan sa Sion. Ug ang mosalig kaniya, dili gayod mapakyas. Kining batuha, mahal kaayo, alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala mo tuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday, na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon. Kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tawo. Ang dakong bato nga makapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios,
aron maiya, ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako, aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili kuunta kamusultihan ini. Ug kung atuwa na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong pag-aadtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, nakaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka pa ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nga nung nagingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe? Nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini, kay moadto man ako sa amahan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kaninyong tanan. Mga igsoon, karong Domingo ha, mao ang ikapila na kaning Domingo ron sa pagkabanhaw? Ha? Ikalimang Domingo sa pagkabanhaw. O ang atong mga pagbasa, ilabi na ang ato ang Ebanghelyo. Si Jesus nagapahinumdum kanato sa dihang miingon si tuwing ingon nga
wala kami kahibalo kung asa ka paingon busa unsaong manamo pagkatultul sa dalan? Kisay nag-ingon? Naglibog na sila si Duham gutugod na si Felipe ug si Tomas. Asa man gyud? A. Felipe. B. Tomas. Ha? Si Tomas. Miingon dayon nga, wala kami mahibalo kung asa kapaingon busa unsaon manamo pagkatultul sa dalan. Munang si Jesus miingon siya, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. The way, the truth, and the life. Kung atong tan-awon o pamalandungan mga igsuon, kining tulo lang, the way, the truth, and the life. Kung atong tanawon una, ang the way, si Jesus nagtudlo kanato siya ang dalan nga angayan natong pagasundon aron kita mahiabot gayod ngadto sa ato ang langit nung puloy anan. Kay si Jesus, wala lang sad siya gani mutultul sa dalan. Wala lang siya magsulti nga kining dalana mo'y agianan, kundili siya gayod mismo mao ang dalan. Ang pangutana lang mga igsuon, unsaon man nato pagsunod. Sa unsang pamaagiha nga masunod nato siya, isip maoy atong dalan agianan padulong ngadto sa langit ng gingharian. Labing siguro daghantag nahibaluan unsaon nato aron masunod nato si Kristo. Pero timan-an nato sa kanunay mga igsuon, si Kristo nga mao ang dalan, nagtudlo kanato nga ang dalan padulong ngadto sa Ginoo dili pinaagi og gahom o kaha garbo, kundili siya ang dalan nga magtudlo kanato nga makabot nato ang gingharian sa Dios pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi nga mapaubsanon og andam nga mo sakripisyo tungod og alang sa kanabang kabulahanan, alang sa kaayuhan, ilabi na ni adtong mga nanginahanglan. Ug pagkanindot unta mga igsuon nga mahinumdum kita nga sa matag higayon nga andam ta nga mupasaylo, andam tang mo alagad, andam tang mo bitbit sa cross matag adlaw, kita nagalakaw padulong or nagalakaw kita kuyog kang Kristo, naglakaw kita sa husto nga dalan padulong ngadto sa himaya sa Dios. Ang pangutana nga angayan natong pangutan-on, ang atong tagsatag sa kakaugalingon, sa dili pa ta mga tulog rong gabi una, o ang atong bawnon ang maong pangutana sa tibuok simana mao, nga sa ato ang kinabuhi, naglakaw ba kita sa dalan nga gilaktan o sa dalan ni Kristo? Ikaduha mga igsuon, ang kamatuuran, the truth and unya lang ang life, the truth sa sala. Kung atong tanahon, ilabi na sa ato ang panahon karon, unsa may nahitabo, di ba? Magkalibog. Sa atong panahon karon, daghan kitang mga kalibog, mga kahangawa. Pero pagkanindot unta nga ato gayong tan-awon nga si Kristo ilabi na sa atong ebanghelyo karon nga ninghatag kanato og halawom nga kamatuoran. Nga siya gayod ang dalan, ang kamatuoran. Ug unya mga igsuon, ang dalan nga angayng agian nga ato yung ang kamatuuran nga angayan natong pagasundon nga gipakita ni Kristo, mao kini ang kamatuuran uban sa Ginoo. Nga ang Ginoo mahigugmaon. Ang Ginoo puno sa kaluoy. Ikaduha nga kamatuuran nga sa ato ang kaugalingon nga kitang tanan makasasala pero gihigugma
sa Dios. Kay kinsa may walay sala nato go dinhi. Pulos ta makasasala pero ang kamatuuran mao nga bisan pa man sa atong pagkamakasasala anaay Dios nga nahigugma kanato. Bisan pa man sa atong pagkadautan naay Dios nga nahigugma kanato ug nagpaabot kanato kun kanus-a kita mubalik ngadto kaniya. Ikatulo nga kamatuoran, kabahin sa atong kinabuhi. Nga ang atong kinabuhi nining kalibutan na mga igsuon, dili di ay nga gipakataw ta nining kalibutan na aron mo angkon og mga bahandi nga kalibutanon. Kun dili gipakataw kita niining kalibutan na aron mo ambit sa gugma sa Dios ug mo paambit niini ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan diha sa ato ang katilingban. Nan ang pangutana karon mga igsuon, unsaon man sad nato aron ang kamatuoran nga gipadayag ni Kristo mapuy-an gayod nato diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsaon man kinahanglan sa panahon sa mga kalibog sa pirmi ginan akong ibalik-balik magampo. Sa panahon nga nagduha-duha ta, magampo. Sa panahon nga usahay ma-discourage ta, kay mo ingon ta nga paita, kapag kadautan na lang yun kanako, magampo. Aron ang Dios, musulti kanato sa matuod nga kita, iyag yung gihigugma, og andam siya nga mupasaylo kanato, kun muduol kita kaniya, uban sa mahinulsulon o mabaghuon nga kasing-kasing. Katapusan, si Kristo nga mao ang kinabuhi. Kung atong tanahon nga ang kinabuhi nga gihatag sa kanato, dili lang ta mo ingon nga kana ganing kinabuhi human sa kamatayon. Kay mao man din atong unahuna nga makaambit kita sa kinabuhi nga gihatag o ihatag ni Kristo kanato, human na to biya ni ining kalibutana. Pero pag kanindot unta mga igsoon, nga palawman na to gamay, nga ang kinabuhi nga gihalad ni Kristo or gisulti ni Kristo alang sa matag usa kanato, pwede di ay nga atong puy-an ni ining kalibutana. Meaning, ato na bang bansayon, mabito na nga si Santa Teresita sa Batang Hesus, miingon man siya, akong puy-an ang gingharian sa Dios, dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa pagbuhat ug mga maayong buhat. Sa ato pa, ang kinabuhi nga si Kristo nga mao ang kinabuhi, pwede na tong maambitan ang iyang kinabuhi. Kung kita, makikiusa kaniya. Sa akong giingon ka ganina, diha sa atong mga pag-ampo. Kaya mo umang ginay, kana bang pag-communicate nato sa Ginoo. Atong maambitan ang maong kinabuhi sa matag higayon nga kita mudawat kaniya diha sa Sagrada Eucharistia. Atong maambitan ang maong kinabuhi mga igsuon diha sa ato agyong paghigugma sa tinuuray ngadto sa atong mga kaigsuunan, ilabi na sa mga nanginahanglan. Kay atong kahinumduman, ang eternal life nga ato ang mapuy-an kun kita dinhi sa kalibutan naning kamot sa pagpuyo sa grasya sa Dios og nakighiusa kaniya diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi og pagpanginabuhi. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon nining Santos nga misa. Atong pangayoon sa Ginoo nga ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi nga iyang gitug-an ngadto kang kinsa to? Nakalimot na sila. Ha? Ngadto kang Tomas, nga sa dihang niingon si Tomas nga wa mi kay balo kung asa ka paingon. Nya mingon si ako ang dala ng kamatuoran ug ang kinabuhi.
pag kanindot unta mga igsuon, kung kini mo pirming mo pahinumdum ka nato, aron sa atong pagpanaw nining kalibutan na, dili kita magmaluyahon o dili kita mahadlok mahisalaag tungod kay si Kristo anaa kanunay uban kanato. Amen. Palihog mangmata o manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanayin. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, magagagahom sa tanayin. Ngagipanhamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Sakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Magampo kita ngadto sa Dios, ang atong labing magkagagahom nga amahan. Nga miling kawas kang Hesus gikan sa talikala sa kamatayon, ug mibanhaw kaniya ngadto sa bagong kinabuhi, muingon kita. Dios sa himaya, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang magbalantay ug ang panon sakop sa simbahan, nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, mupadayag ngadto sa kalibutan, sa mapaubsanon ug malagarong naong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga naghupot ug buhatang publiko, magtuman uban ang kaligdong ug kakugi, sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nawad-ag kadasig ug gisakit sa kinabuhi ug wala nay gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, makakaplag og mga tawo nga mobati ug manubag alang kanila ug mutubag kanila sa pagbaton o pagsalig diya sa ilang dignidad o katakos, magampo kita sa Ginoo. Nga sila kansang kinabuhi, gigugol ya sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diya sa kaluoy, makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya, kanunay natong bag-uhon ang atong kaugalingon diya sa Espiritu, aron motubo kita diya sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa ingpit nga kahingkuran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ug Amahan, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing, aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab, uban ang bag-ong kinabuhi ug ang bag-ong paglaom nga gitanyag kanamo diha sa pagkabanhaw sa imong anak si Hesukristo nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Dios, nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa og labaw nga Dios. Pinaagi sa talahurong pagbinayloay ni ining sakripisyo sa Eukaristiya. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magpuyuon ta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kalaot natapos na. Usa ka kalibutan nagunob gibanhaw. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug manginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o gantanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana. Uban sa mga apostoles. Hug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon sa pagampo sa amahan, gamito nato ang pulong gitudlo kanato sa ato ang manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig sunay. Panagdait maanaa kaninyo, peace. Sa mga kasalanan sa kalibutan, maluhoy ka kanamo. Dero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluhoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang ngayong makalawat kanimo, apan pangulong lamang o mamayo ako. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasakasan sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itubot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawahan, nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, ug himua nga makalabang kami gikan sa daan, nganha sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Maayong gabi kaninyong tanan. Ato karong pasalamatan ang ato ang choir, lictors, and samis, ang ato ang lay ministers, altar servers, o kaninyong tanan daghan kayong mas salamat o ato sang pasalamatan ang mga nanghatag og mga donasyon alang sa mga programa o mga kalihukan sa ato ang simbahan. Muna Caruana Turton 10,000, Orquiza family 10,000, Honorio and Catherine Bustamante 5,000, Imtex Beecher 1,000. Total nga nadawat karong simanahuna 26,000 sirado. O gunya kining ang mga mao ni siya ang sumada kasaning aging simana 31,304 o karong simanahona 26,000 total nga nadawat nga naa sa naabot sa atong panudlanan 57,304. Ugo niya mauni siya ang ato ang mga expenses. Water tank and delivery expenses 29,500 ning palita og tangke kay aron dunay inig pamarayig nato sa lungsod para sa tubig na ay daghang kasudlan kay kaluoy sa Dios nagnihit ang tubig mo na nga sa usa ka semana kaduhan lang in taon may maligo, no? Mo na nga dako sa mig nakasib kasi mig sabon, shampoo o unsa pa na kuryente kay magamit magkuryente pasigag suga inig ano kaligo. So mo na nga nagpalit og tangke nga pasalamat ta kay nanasay naabot nga nagdalag tubig magsiguro niyo ko makaligo ka ni ugma. No, mo na nga nanatay tangke nga gipalit, no? Ugo niya ang salary sa atong welder sa naitay gipatrabaho 2,400. Additional paint, epoxy, primer, and drill bit 2,273. ACP expenses sa ning agi 1,500. Ang water bill na to sa bagong building sa bulan sa Marso 1,400. So total expenses nato karong simanahuna 37,703. Ugo niya mga igsoon mao ni siya sumada ang 57,000 kapin gimaynusan og 37,000 kapin. So ang nabilin sa ato ang panudlanan 20,231. Sumo na siya. So daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagtabang alang sa programa o mga proyekto sa ato ang simbahan. Atong hatagan masipang pakpak ang tanan. Mga pahinungdanong pahibalo, sunod simana, karong adlawng Martes, mauna ang ato ang motorcade. Ugo niya sa ako nang giingon yun sa makadaghan, manguyog yun ta. No, kaya kung mahal-mahal mang gasolina, ato lang kanang lain lang taggamay para sa kanang maong pasalamat nato sa Ginoo o niya kamong mga naisakyanan pasakay sad mo. No, niya kung naamoy daghang gasolina, pagdala mo PC aron ang katong mahutdan atong guroyon, ha? So mo na magsugo diri alas 2:30 mao ang atong assembly time, unya muhuman ta ini ka alas 3 manglarga na ta. Atong libuton ang mga sakop sa ato ang simbahan o sa atong parokya. Ugo niya inig-abot na to gikan sa motorcade, mag-snacks ta pero bring something to share. Pagdala ba mo kamuting kahoy, ilain lang ang kamuti ug ang kahoy. Ugo niya dala ba og kanang saging, dala ba mo biga, dala mo badyang,
ug unsa pa diha nga atong tabangan og pagsalong ya. Mao na siya ini ka Martes, ini ka Miyerkules, mao ni siya unang adlaw sa atoang novena. Magsugod ang atoang rosaryo ug novena alas 4:45. Unya pagka alas 6 mao dayon ang atoang misa. So pitsa 6 hangtod sa pitsa 13 ang atong misa novena alas 6. Pagka pitsa 14 ang atoang misa alas 10 sa buntag uban ni Archbishop Alberto Oy. Alas 10 sa buntag. Unya ini alas 4 sa hapon mao sang misa before sa prosesyon. Unya ini ka piyesta, ang atong piyesta mas alas 10 sa buntag. Pero doon na sa tay misa sa alas 6 ug unya alang sa mga magpabunyag alas 8 ang atoang pagpamunyag. Ha? Alas 8. Unya seminar lang daan Sunday before sa piyesta. Ha? So kay aron ini kawan lahos na ta sa bunyag. Dayon alas 10 tayo humain, alas 3 sa hapon, dayon alas 6 sa hapon. Sa gabi. Unya alang sa dugang kasayuran, bisita alang ang atoang Facebook page, ha, ang San Isidro Labrador. Mao na bisita kay adto na to i-post kung kinsay mga pari nga momisa. Dili ta maghimo og magbuhat og tarpulin. Nya hopefully kita wa sa adto sa tong mga balay, dili ta magbutang og mga banderitas, mga tarpaulin sa kanang sakuan sa piyesta ha. Kung pwede pluglets lang kanang mga panapton. Kay ngano man ang kana manggong mga plastic makaguba gina sa atong environment. Di na lang na nato sila kanang ibitay ang mga plastic. Ngano man ang uban naglakaw-lakaw manggani. Di ba daghan na kay mga plastic galakaw-lakaw, ang uban ning pahiyom pagani karon. So muna nga, ato lang yung, kung ano, kaya aron sa pagtabang, kay mao sa ni awhag yun ni Archbishop na ato yung likayan ang kaning mga pagkuan sa mga plastic, ha? So daghan kayong salamat o way sapayan. Manindog na ta, kay human ni ining Santos nga misa, atong isunod ang pagprosesyon sa Mahal nga Birhen Maria, sanglit karon first Saturday man. Mga suki, asam tong mga suki, arin tas tubangan. Laos diri brosyo. Magampo kita. Langit no mga mahain, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Hesukristo nga amo ang manunubos. Gibendisyonan niya mga kabataan nga miduol kaniya dawata ug bendisyonin kini mga kabataan nga niya karon sa imong tubangan. Panalipdi sila batok sa madawtahan sa katalagman ug sa sakit. Aron sa kanunay magdayeg sila kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, mahingod sa sidugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamahanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.